43 anyos nga lalaki kinsagingong sinaligan sa pagproseso. Kalabot sa mayuta sila pamilya ang gipusil patay sa barangay Tangki, Talisay City. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yaslan patay diha-diha dayon ang biktima sa pagpamusil pasado las 4 gahapon sa hapon bisan pa man sa presensya sa daghang mga tawo daplin sa daan diha sa barangay Tangki. Dinhi nining gibutangan sa mga bulak, giingong natumba ang biktima nga giilang si Christian Lay Abay. Kani overseas Filipino worker human matusak-tusak sa mga bala ang dughan ug ubang bahin sa lawas niini. Matod sa mga niresponding pulis nga nagbaniho siyang motorsiklo kay mupauli na unta ang biktima sa dihang gipusil kini sa motor riding in tandem pasado las 4 gahapon sa hapon. Gani pipila ka mga residente ang nakasaksi sa nahitabo. Sa mga saksi ma'am, nagdaga ni siya. Paliko na siya, murag gisundan siya sa suspek, kitirahan siya tungkol sa iyang igo. Mutong natumba siya, wa na gid siya ka atim og bangon or kuan tungkol sa iyang igo sa iyang lawas. Nakadiri gahapon po. Oo, naa. Pila ka buti nagdugay. Ha? Pila ka buti. Ang daghan man to ako na dunggan, ma'am. Wala ka nahadlo? Wala. Asa ka na to? Nara ko diha, ma'am. Kita ka sa mga nipusil. Kita ko pero wa ko kabantay ka ng nidagan ba. Kusog man kay dagan, ma'am. Gisubay karon sa kapulisan ang kuha sa mga CCTV camera sa barangay aron pag-ila o pagsubay sa limatangan sa mga mamumuno. Matod ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga patay gyud ang tuyo sa mga suspek kay bisa na tumba na si Abay, ninaog pa sa motor ang gunman ug gipusil pag-usab ang biktima. Ang kinatong victim nani siya upat ka igo sa dughan then isa sa buko-buko. Sa inyo nga sir, sundan siya? Gisundan ni ma'am ang atuang suspects ani sa duha base sa mga sa atong mga eyewitness. Usa sa gisubay sa mga investigador sa Talisay City Police nga may kalambigitan ang krimen sa away kalabot sa yuta. Apan ni susi usab sila sa uban pang anggulo. Subay karon ma'am is ang kanang personal grudge based po ni sa mga statements sa iyang family, sa iyang mga relatives. Personal grudge sa asa ka sa trabaho o naalay na sila gi-process karon sa ilahang family, then ongoing ato investigation. Gisubay usab sa kapulisan ngadto sa Kabanay kun aduna bay nadawat nga mga hulga sa kinabuhi ang biktima ug sa gikataho nga gisulayan na kini pagbanhig kaniadto. Lan sa dugang kalambuan na dunay persons of interest ang kapulisan sa pagpamanhig kun pagpamusil patay sa maong kanhi OFW samtang gihulagway nga isolated case ang maong krimen. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.